Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? So karon day atong ipadayon ang laing sumpay ng Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. So pasensya nyo kayo no nga tugay-dugay jud nga waan upload no mga 8 days ago na. Wala dayon masundi, pasensya kayo no mga ka-listeners, mga ka-followers no. So karon day ako asang basahon ning naipipilangan ng comment no. Si Mayet, salamat kayo sa sumpay. Way sa payano, Idol Mayet. Thank you kayo, no? Shout out dahil kay Joji ug Mayet. Alam, Ottawa, Canada. Okay, salamat kayo, no? Mayet and Joji. Kung tuliya sa Canada, salamat kayo sa pagpaminaw, no? Pagtubaybay. O kang Arlene Dalagit, shout out kay Idol. Kang Arlene Dalagit. Ug daghang salamat idol og utang og nag-atang gihapon mi sa sumpay sa drama. Salamat kayo no Arnel o Arlene Dalagit. Thank you kayo sa pagpaminaw no. Ug kang Lynn Sibmin. Hello idol, thank you kayo sir. Way sa payan Lynn Sibmin no. Salamat kayo sa pagpaminaw ug kang DJ Roniel Remix. Salamat sa kayo idol. Okay, way sa payan no. DJ Roniel Remix, salamat kayo doon sa pagpaminaw. O kang Saidi Kanyete, salamat busing sa sumpay. O naghuwat mi sa part 25. Okay, thank you kayo no, Saidi Kanyete. Kanyete no, mauna siya idol ang part 25 no. Salamat kayo, pasensya kayo nga. Pagdugay ko naka-stop ko sumpay no. Na 25. O kang James Sabero, hello mga guys at sa lahat po ng magandang oras sa lahat. Okay, salamat kayo James Sabero. Shout out sa Mantawan, Nueva Vista, John Victoriano, Tongbian, Misamis Occidental, Mindanao, Purok City. Okay, salamat kayo no James Sabero sa pagsubaybay no. O karon di ta maglangan ni ang laing sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Katutun ang langit. Hello, magandang umaga. Mao ba? Unsa man? Surprise gani. Pero, dunay clue. Oh, unsa ha? First time mo niya na akong buhaton in my entire life. Unsa man lagi na? Basta, atangi. Okay. Ako na ginang atngan. Pa-excited ka ha, babe? Hoy, ikaw ha, mga lit lang kag kiss ha? Oh. Saan mo sa mo akong kamot? Imo sang kisan? Oh. Ako gyapon ning kisan. Bisan kon sa una, mo ni permi mo labay na ko. Kung managpa na ko. Bimbo ba? Ayaw na ko nagisgot-tigot. Nga naman. Basta lang. Bati man to nga memory, be. Okay. Sige. Di na ko mahisgot ato. Ako na lingkisan. Babe, thank you ha. Thank you gid kaayo. Sa tinuod lang, kung nagtuo kang nag-imagine ka lang or nagdamgo, lahi sad ko. Kaya akong feeling blessed kaayo ko. Huwag ko mag-expect nga one day mahitabo ni. Nga mo rely ko on somebody. Nga mo feel ko nga comfortable ko with somebody. Maong thank you. I just want to thank you, babe. Babe, di pa ni marriage vow, ha? Babe, seryoso ko. Ibaw ko. Salamat sa... Salamat, Mr. Drama nakikitang duha, no? Bitaw. Everything is set. Pila na lang kaadlaw, inyo ng kasal ni Bimbo. Yes, Mom. I will no longer be your baby.
Yes, pero happy kaayo ko para nimo. O happy kaayo ko to give you away. Kakaibaw ko nga Bimbo is the right person for you. Kahilakon lagi ko, ma'am. Pero di ko ganang magdrama, ma'am. Pero kailakon man ka. I don't know. Basta lang. Ngano man eh. Ganong gusto mo kumuhilak? Okay, hilak lang. Can I hug you, mommy? Sure. Oh, it's okay. It's okay. Just cry. May gusto kang isulti. Oh, Hmm? thank you lang. Thanks for everything, Mom. Na, ako na sa'y kahilakon. Ngano bang kadrama man ako, uy? It's okay. Na-overwhelmed lang ka. Nasayangan man ko, Ma'am. Nabuutan na hinuon ko. Mabuwag na hinuon ko nimo. Pwede naman good nga dili ta magbuwag. Pwede naman mo stay with me. Ayaw lang. Kay mangigion niya si Uncle Mike. Oh, speaking of that old man. Grabe sad old man, Ma'am. Uy, ma-hurt pa sad si Uncle Mike, ana. Dili pa manggod siya tiguang, Ma'am. Dili pa manggod mong duha mga tiguang good. Pero ang iyang mga actuations, tiniguang na. Funny kay mong duha, Mami. Tinuod bitaw. Sa una, murag yun siya og way apa. Murag siya na ang pinakabuutan nga tao nga akong nailan. Mapailubon kaayo. Masinabuton. Wa gyoy libog. Kugihan. Basta. Almost perfect. Pero, imong gisayangan. Oh, Sorry, Ma'am, ha? Na-offend ka? hindi na ta magisgot, Ana Altea. Ma'am, can you be honest with me just this once? Oh, Was there a time nga na-fall ka ni Uncle Mike? Oh. Uy, namuwa siya! Altea, please. Come on, Mommy. Be honest lang, good. Silence means yes, ra ba? It's pointless nga magisgot ta, Ana. Pero, Mommy... Maura ni akong isulti ug wa na lain pa. Dili mi para sa usag-usag. Dili pa man late, Mom. Hilong, uy. Pwede pa man good mo, Mom. Enough. Dili pa lagi late. May chance pa man mo. You just have to be honest with yourselves, Mommy. Igo na lagi ba? Mommy! Dili ka gani mo pa to, masuko man ko nimo. Di na ginuon ko mutambong sa inyong kasal. Oh. Hey, Mom. Ayaw nagkalagot ba? Okay na, sige na. Dili na ko muhiskot. Sorry na. Ay. Nausab na gyud ang akong anak da. Kamaon na mo coax na ko. Buotay na gani ko, Mom. O lagi, o lagi. Buutan na lagi ka. Wala mo lagi sa I love you, Mommy. Oh, I love you too. Dinner meeting? Ocho, muna gusto ni Altea nga mag-dinner meeting tang upat. Para saan siya pamana? Di ba andam naman ang tanan para sa kasal? Nalang may mga i-discuss ninyo ni Mami. Ang ganam lagi mo nalang ko sultihan. O sultihan sab ni Alti ang iyang mami. Cho, Okay. Sige. Asa man? sa gawas lang. Kahit tingalig di ka musugot kung sa ila. So, ay kalimot og macho ha? I-finalize pa na mo ang venue.
Kadit, Oh, unsa man? sigurado nga way outsider nga moapil ana, ha? Sigurado, Cho. Sigurado. Kita ra yung upat. Ako, ikaw, si Althea ug si Mami. Ako lang gisiguro. Nice man sa din nga place, no? Dili na sad mabiya sa mga kananan sa syudad. Lamira sa nilang pagkaon din eh. Unsa di atong mitingan? Actually, Uncle, family get together ra gid ni. O doon na lang may mga announcements ni Bimbo. Sama sa... Like, ato na may mo settle ni Bimbo sa city after sa kasal. Pwede ra mo sa bahay or sa condo. Pili lang mo. May napalit naming bahay ni Althea, ma'am. Oh, mao ba? Oh, mas mayo. At least, inyo yung duha nga pinalit. Yes, Uncle. Nakalearn naman good me nga mag-self-reliant. Oh, mayo, mayo. Og naka-decide mi nga every month, muduaw mi ninyo. Mustay mi og one day ni mo, Cho. Og one day sa di Mami. Okay. Tuod, asa man mo mag-honeymoon? Originally, sa Vietnam unta, Ma'am. Pero naka-decide man mi nga ang budget para honeymoon, amo na lang ipamalit og relief goods para sa mga biktima sa linog. Okay, gid kayo. Hey, okay kayo. Oh. Lamito na kilang food din eh. Naman. Lingaw gid ako nilang Mami og Uncle Mike, uy. Lingaw gid kay ko nila as in. Lagi. Mas makakilig naman doon sila kay Nato. Mga taas pa kayo, pride. Puro pa dili mo angkon nga may feelings pa. Pero, action speaks louder than words na baya, gyud. Bitaw, kay pariho gid silang namuang duha. Sa diha nagadungan sila sulti. Unya, isigli kay dayon. Si Tio, ninundag tubig. Si Mami sad, nidalig hungit sa calamares. Kibaw ka, babe. Mas excited naman hinuon ko nilang Mami og di Uncle kaysa natong duha. Oh, uy, na, babe. Uy, mas excited ba yun ko nimo? Pila na lang kaadlaw. Mao na gid ni. Bitaw, no? You will be mine, and I will be yours na good. Kana ba? Pero, mas excited na gyapon ko nilang duha. Asang! Thank you! Thank you! Salamat! Okay ka lang, babe? Sobra mas okay, babe. This is the day na good. Kumusta man ang atong mga olds? Oh, okay naman. May problema. Kanay sa atong cake, no? Si Uncle man ang nag-order, ana, no? Oo. Naglalis pagkadali sila si Mami, ana. Bitaw ko, no? Mayo gani kay give in na si Mami. Bitaw. Oh, Naabot na ang cake Unsay? ni Madam! Oh. Kadako sa cake. Ay, my God! Kadako ana nga cake! Oh. This is my gift to the newlyweds. Oh, no! Nag-order sa si Mami og wedding cake? Oh. dito lang palihog, ha? Later na ang picture taking sa Giant Cake, please. Subayin na nato ang program, okay? Wala ko kinahanglan na din eh. Panahon ng musibat. Grabe ni Mami, uy! Ngano ni order man sa gingan anak kadako nga cake? Sige na lang, babe. Ano lang question na si Mami? Pero si Uncle,
Nga no, babe? Babe, si Tiyo Mike. Igawas. Oh no! Humanang akong obligasyon ni Bimbo. Higayon na. Nga akong tagaan og panahon ng akong kaugalingon. Di ko nilanganon. Buhaton ko ni karon dayon. Ha? Yes, madam. Nilakaw na si Mike. Daghan na nakakita nga ni sakay siya sa iyang sakyan na. Nalaing gito siya, madam. Nalaing gito siya nga imong gipalabuan ang iyang wedding cake. Ha? Nanuon na to nimo. Nagka-immature naman na siya. Uy, nga nagkaedad. Anong iha pa magyunang daginuton? Bitaw sa door. Dapat gentleman lang yun ta siya. Di lang niya lainon. Mao gyud. Malipay na lang gud unta siya nga daghan ang makakaon og cake. Sige, madam. Oy, putanaw na lang nila ni Bimbo ug ni Miss Altia nga muslay sa cake. Babe, wala na mo balik sa Tiyo. Wa siya kapil ining pin-pin o envelope. Ni pauli na ka to siya, babe. Ambot. Na-offend ka siya sa cake ni Mami. Hindi lang una nito. Una-unahan, babe. Ato ni moment. Di ta papikto nila, okay? Okay, babe. By the way, Oh. paliw ko sa microphone. At this point, allow me to give my husband a surprise. Babe, mauni akong giingon nimo nga first time na akong buhaton in my entire life. Oh, ha? Music, maestro. Altea. At last na human na gyud. Makapahuway na gyud ko. Madam, mulakaw na lang sad ko, ha? Aron makapahuway na ka, ha? Ug aron makapahuway na sad ko. Pwede gini ka lang una. Diri na lang katuog. Ha? Okay. Sige. Ako silang paibaon sa bay. Aron ba dunasad ko'y ikasulti-sulti? Sige, madam. Manawag sa kusbay. Pag-check niya ta, ha? Gamay ra gyud ito ako nakaon ganina sa reception, no? Kay ni kaon man kog maayo ron. Ay, yung na naman gud na, madam. Basta mga kasal or bisa unsa nga party, magutman na gud ng tagtungod. Kay mabisi man gud og supervise. Di naman makatiman sa kagaling kaon. Pero kung nagutman man ko, samot na to si Mike. Kay wa naman siya mo balik. Hala? Bitaw, no? Nakakaon ba ka to siya? Aw, kung wa man gani siya makakaon, iya ratong sa. Wa ka ma-worry niya, madam? Nga nang ma-worry man ko. Saya kong labot niya. Haha! At last! Gilak gid nimo, ha? Siyempre. Napala mo niya yung masaag. Ang ato na yung mga phone, babe. I-off na to. Tingalig doon na kalit nga manawag. Okay. Oh, agoy! Doon na yun, nakalusot da. Kinsa man na? Ang alalay mo ni Tiyo. Tubaga lang, babe. Anong nanawag mo siya? Tubaga lang lagi. Sige. Hello? Ha? Babe nga no, unsay balita? Huwag ka magbinuang? Tibo? Oh. Gani na ra? Ganun karon pa ba ka nanawag? Oh. Sige. So, ay nagkukontak. Lagi. Di ko musaba nga ni Sulti ka. Sige, bye. Babe? Babe, nilargas Tiyo. Ha? Asa man si nilarga? Huwag siya kahibaw.
wa mo sulti si Tiyo kung asa siya paingon. Iya na ka ning giplano daan, babe? Or random lang ni? Ambot. Tiyo, sad. Uy, gitay may bigit sa itong kasal. Sorry, babe, ha? Ako nang kontakon si Tiyo. Why problema, babe? What, yun? Klaro kayo, gi-off yun na yung phone. Um, Tiyo, sad. Uy, papadlo man. babe, ayaw lang paglagot, good. Special day ro nato niya maglagot ka. Oh. Hmm? Sorry. Sorry, babe. Nadalang ko sa emosyon. Gusto ka? Special day nila na to. Di ta pa apikto eh. Ako nang gi-off ang akong phone. Ikaw? Ganhin na ra, babe. Okay. So, ako nang patyo ng suga, ha? Ang lampshade na lang ang atong ibilin nga magsiga. Okay, babe. Mm. Patay ng suga, babe. Sigurado ka? Tingali mo kalit og bangon. Ikaw nag-joke ha? Babe! Babe, gilok pa! Ay! Babe, unsa ba? Babe, I love you, babe. I love you too, babe. Unsa ron? Linog, babe! Linog! Babe, magawas ta! Minga sa nilinog, oy! Babe, dali na, manggawas na ta! Balik ko na nagsaka yung zipper sa imong buda, babe. Lagi mong gawas na nga, kung ana, imong sityo. Dali, babe, sige na paspasi! Nahalok na kay ko, babe, tingari mo trap na din kwarto! Dali, babe! Dali! Oh my God! Oh my God! Okay ka na, babe? Nakuyawan lang ko, babe. Gininaw na ta. Maghuwatan ta kung pabalik ko tag sa hotel. Kuyawan mo kumubalik sa hotel, babe. So, asa man ta? Muato na lang ta ni Mami, babe. Sige. Adto lang ta sa inyo. Dali mo, suot mo. Dali mo. Wala, uy. Kaluhoy ko ninyong duha. Nagsulo pa man mo sa inyong atar sa kasal. Papa mi makailis god. Adong pa manon ta. Mas duol man unta mo sa inyo, Bimbo. Nga wa naman lang mo ato nit yung mic ni mo. Ma'am, nilarga si Uncle. Nilarga? Nilarga siya, ma'am. Nilarga nga, wa mo pa ibaw na ko. Nganong naibaw man mong milarga siya? Nanawag na ko ang iyang alalay. Gibauran ko na sila ni Tiyo nga di mo pa ibaw na ko. Pero wa man siya kantos. Iyagid kong ipahibaw. Daan na ka niyang giplano? Mayong pagpaminaw amot. sa Lex Wa Pino. pa idea, ma'am. Hala ka di, ha? Dili ka tungod sa imong giant cake, madam? Grabe sad, uy. Di lang naman na ta maghisgot ni Tiyo, ma'am. Pwedeng mamahuway na nata. Oh, sure. Diretso na lang mo sa imong kwarto, Althea. Okay, Mami. Babe, let's go. Hala, uy. Kaluoy sad sa bagong kasal. Nakalabing-labing na kato silang sugod paglinog. Or paduong pa lang. Madam, okay na ka diha? Una ko yaman pasad ka. Ngano ka, no? Bitaw, eh. Ngano sa kahang gitiming man gyud sa wedding night sa duha ang linog? Dili na mo akong ipasabot, Maki. Di ay? O sa di imong ipasabot, madam? Kung wa ko masayop. Si Mike, no? Di na ta magisgot niyo, eh. Sige na, mga tog na tagbalik. Dini na lang ta sa sala, mga tog. Tingalig may aftershocks pa. Babe, wa man ta makadaog mga butang nimo. Kini na lang una nga akong t-shirt o pajama ang gamita.
Wapang ko mag-need na ron, babe. Ipadapli lang una na. Babe, pwede i-postpone lang una na to? Ha? Babe, di pwede. Grabe ko na kung antos o paabot ng adlaw, ha? Unya imong ipuspong? Nagkurot na ko sa excitement, babe. Pero babe, mulinog na sa dunya. Di na lagi na, uy. Ay, nagkahadlok. Just close your eyes, okay? Ako rin bahala. Sure ka ha? Dili na mulinog og balik ha? Di na lagi na, babe. Nakuyawan ka. Oo, Nakuyawan ka na ko? ambot. Basta ka nakuyawan lang ko. Relax lang. Mawara na yung imong kuyaw rong tawat-tawat. I-feel lang yun, ha? Okay. Babe, I love you. Babe. Babe. Linog! Babe, linog na sa babe! Askang! Babe, pagsulong na dayon sa akong pajama o t-shirt, dali! Dali, babe! Asa naman to? Nara, babe! Bimbo! Bimbo, Althea, panganaog mo! Babe, mga naog na ta, dali! Dini na lang gid una ta sa gawas mo stay. Kuyaw kaayo kung adto ta sa sud ug makatuog ta. Doon na pa man gyud ni mga aftershocks for sure. Careful na lang ta. Maayos sa gani, madam, no? Kito na raman mo yung generator. Hayag lang gihapon ta, bisan wanay kuryente. Althea, Bimbo, okay ra mo? Gikulbaan paghihapon, ma'am. Bimbo? Okay ra, ma'am. Kay baw ko dong. Di good ka okay. Maki, ikaw gyud ha? Tinuon mo na ako gisulti, madam. Mag-pray noon ta sa rosary. Rosa, dool mo diri, mag-ampo ta. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hala, daghan na lagi kayong tao. Nidangop ko nung sila dinhi. Kinaay tay suga. Oh, okay. Sige, dinhi lang mo. Pahimutang lang mo. Babe. Nakatuog na ka. Ma, nagpiyong na ko. Na ako isulti ba? Ano man? Ako lang Naay pa ko kilok. Ha? Nakapanimaw na ko. Nagigibitigo ka. Mubalintag pisto eh. Dito tayo. Dali. O, ginintan din eh. Layo na tayo sa umang tao. Ay, salamat. Fresh air na cute akong naginhawa. Doon bitawan ng mga tao nga doon na body odor, babe, no? Kay musamot mo na basta stress. Kay panington manggod, no? Nakita na nga podcast about ana nga ang baho sa tao like ang baho sa yang singot magdepende sa yang state of mind. So, mas strong ang smell sa tao kung mas stress siya. Especially negative stress sama ng nasa ikadlok. Kana mahadlok siya. Parehas karon nga naagyod ang kahadlok tungod sa linog. Mas isog ang baho sa singot sa tao. Or kung naasiyas ka suko, baho sa gyapon. Any negative stress makatrigger na sa baho sa singot sa tao.
Pero kung relax na ko ng tao or malipayon siya, mas less ang intensity sa baho. So, dili din na hormonal or genetic? Tingali hormonal gapon or genetic. O tingali sila ang mga tao nga mas prone na. Mayong pagpaminaw sa Lex Sulaw yan ako Pinon. Ang uban, dinog og aftershocks ang giskutan. Pero kita, body odor. Ay, Kalawom ko dato. Ngano ka? di mo gudunta ka na ang angay na itong iskutan ng mga oras ha. Bahin manunta na itong duha ang atong iskutan. Pero saon nga, gisungog matasigay yun eh. Hala no? Di ba ang atong budget unta para honeymoon? Ato man gipamalit para relief goods sa mga nalinugan? Kita naman hinuon ang gilinog karon. Lagi? Pero, okay ra. No regrets. May regrets ko eh. Huy. Joke! Naarati signal? Kinsa na? Si Tiyo! Ha? Uy, tubaga tayo yun, babe. Hello? Jo? Hello, kumusta mo? Jo! Asa di ka? Huwag mo ka mananghid nga mularga ka. Asa di ka, Jo? Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Florence. Katkaton to ang langit. Kulihag tayo ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.